Mga tao, maglisod-lisod, pag mo sa kinabuhi, wag yun. Pa-check up mo sa inyo ang ununa, basig hapit na mo makwan. Pa-adto mong psychologist. Kani akong prinsipyo karon sa kinabuhi, mga kaigsonan. Wala na. Sa una, grabe na kong bisiha, huna-huna sa tanang mga butang, huna-huna kong sa bugas. Nakalimot ko nga naa day Salmo 23:1. Unsa man na sa Hebro? Jehovah Jireh. Ingon pa ni Pastor Baragona, the Lord is my shepherd. Sumpaye. Mao nang nangabalaka pa mo, kay wala mo kay baw. Ari oh, the Lord is my shepherd. No probs. The Lord is my shepherd. No probs. Ano mong problema magkagbugas? Wapay napas mo. Tungod kay way kaon usa ka adlaw ug 5 ka adlaw kana patay na gyud kana. Luya na. Wa pay nawad-an og grasya sa mga matinud-anon. Why na record si Biblia ingon si David, how many years I own my kingdom, I have never seen one who worship God that they are hungry in dying. Kanang inyong pagkapasmo resulta na sa trabaho nga way Ginoo. Kanang inyong ulcer, ayaw ko ninyong ingna, nga di ko kapasting, daghan na kay kuwana. Tagaan ta mo gidiya, karong udto, it is my personal conviction already. Pero ay lang mo ka, hadlok ha, daghan na ba kay gihanda? Hutda na ninyo. Eh basig ma-convince mo na ko ron, mapanos po na. So, Sabado na lang. Ere, kining sigig kaon dali ragyutang mamatay. Ning sigig kabag. Hala, buna niya babay pak libang, kaon libang. Amor kag nag TikTok. Kaon libang. Oh naman. Mao nang inig ka Sabado, ako nagyuning gibalanse akong kinabuhi nga Lord, there should be a time that I will eat the words of God. Ingon din, nagnamay program sa amuang district. Akong giingnan ng tibok distrito, sulayin ninyo na din mga pangulo sa iglesia. Pag una mo nga makigsuod mo sa Ginoo, sulayin ninyo nga ang distrito nga mga pangulo, kabalo mo mag-fasting, lahi ang resulta. Si Queen Esther namatay sa kamatayon, dili sigig ampo gidungagag fasting. Ako nang i-promote kay mo na nawala ron, kay nagtuon na lang yun ta, na igsimba, hab-hab, kaon naman po kaugma, mamatay tag sa'yo. Sigaon. Gihatag na nako na sa Ginoo, Lord, every Saturday afternoon, I give it to you. Kabalo mo sa purpose sa fasting, cleansing, magsige ra kag tubig, ang kidney nimo okay. Kaon, tanaway yung mura nagkanon. Nanambok lagi ka. Nimburot lagi ka. Tanawa kong lawas. Damaya ni mo, Pastoroy, pero ligon. Tambok kag naong huyang. Sawa man mo. Sulayin ninyo. Giingnan ako ang ako asawa, ato ning ibutang sa distrito. Paghimo mo program elders, nga mangadto mo bukid, parihas ni Jesus sa mahilom nga lugar. Magfasting mo, magampo mo, para kadaugan sa, saan nga distrito? Sa Lawagan District, sultian ta mo, lahi ang resulta nga makigsuod ka sa Ginoo kaysa kanon. Amen? Tanawas, Pastor, dakog tiyan de. Karon, ako'y naluoy ninyo, pero kanas alagi na ninyo. Kay nagkapalot ang kuanana, sunod Sabado, kana bitong namoy pangayoon, di ra na madalag ampo, do some extra effort for the Lord. Kaya ang Ginoo naghimo siya extra effort kanimo, gikan sa langit, minaog sa dinhi, nagpakatawo dito sa katol-katol. Ikaw na tao ka dito sa ospital, dirap ka, gikan sa Lazada nga, sa Pranila. Lami kay ka sa bata ka,
Bugnaw kay dito yung kagi pagkatao. Ang Ginoo naghimog extra effort. Siyang Ginoo sa manuluda, siyang Ginoo sa tuburan, siyang Ginoo sa langit, nagpakatao sa uhot. Kailan mong uhot? Kanang human sa humay bitaw og treasure, kanang bungtod kaayo nga daghan kay katul-katul. Ang unang nakasaksi nga si Kristo na tao, hayop ikaw ang nurse ug niingon, kagwapa sa imong bata. Kagwapo sa imong bata, ning dako. Ingon na yun, ang imong anak murag anghel. Ni edad og 18, murag hapog anghel, pero kadto ng hulog nga anghel. Sa unang nindot kay kag dagway sa bata, karon murag di na mapurma, uga pa sa desierto sa Sahara. Igsoon, ayaw. Introduce na kuning fasting and prayer. Jesus fasted for you 40 days. Ano mo ingon, among introduce, ingon na yung mga kaigsunan, Pastor, nako'y ulcer. Pastor, di ko pwede nga di kakaon. Pastor, di ka magutom, magkutoy. Ang lahat ay nasa isip lamang. Ngano man lagi ng ingnon kas doktor, sogod alas 10 sa gabi kay magpa-check up man ka og magsugar, white tubig, kaya man lagi. Naroon na dito. Unya nagfasting ka para sa Ginoo nga mubasa kag Bible, kinsa man ang Dios nga imong gilagaran buang? Nga nagfasting ka, nagbasa kag Bible, magsakit na hinuon ka, undang og simba oy. Unya dito sa trabaho, alas 9 ka na maaw, nanarbaho ka, napas mo ka dito, wa man lagi ka nagsakit. Kuha ninyong punto. Ayaw ninyong i-drag si Kristo, mga kaigsunan, na ang iyang pag-fasting and prayer, makamatay dili, makabuhi na. Ay lang yung butangig plus, kay tambal na makabuhi plus. Ha? Tell me, sa Lawagan District, kung magsugod mong fasting, tawagi ko ninyo sa messenger, kung bakakon ko nga pastor, nga kung naay magsakit nga mag-fasting, nga proper, na tubig, labaw ng pinakadabes, mo ni akong introduce ninyo, namoy dagkong pangayoon sa Ginoo, fastingin ninyo na. Kanang imong banang buluyagon pa sa putot sa lube, di na madalag yaw-yaw. Musungay nagtaman, nga nung nakaingon ko, ay akong papa ho, tindog ragod pa. Buluyagon sa una. Oh, damayong ko rin, imo man sinugdanan sa tanan akong kalipay. Lahubog. Matog sa balay sa una. Walang yung kunisunod. Uy, interaction pa niya. Ay bugara-gara dia, 8 hours na akong biyahe. So, 8 hours, ang atong oras, 11:15, 12:15, 1:15, 2:15, 3:15, wala tayo paniod tuhay. Ang inyong giandam dia, panihapon na lang na. Ana nang uban, naong yung kagkaon. Kaon na po ka inyong gabi, kaon na po ka ma. Nung siya naman ay mong ba. Muna giingon, mukaon murag bakho, mulihok murag bao. Luya kayo. Nawala naman natin ang bugata. Sayon. Asa na tarapit? Akong papa. Paminaw lagi mo. Kaya isimang-simang rata mo, batanaw na kog naminaw, yun ba mo? Muhigda ni siya mga kaigsunan, iyang katungang lawas, sulod sa balay, portahan na mo, iyang katungang lawas, di na siya magsuka. Kamong na mga buluyagon nga bana. Paminaw mo na ko. Listen to me very carefully. Paminaw yun lagi mo na ko. Dili lagi ni bakat akong gisulti. Di po di makadaot ninyo. Paminaw mo. Kamong mga ginikanan, undang mo sigig armalay kada buntag. Kasaba ba? Tama na. Unahon sa na kuning ginikanan. Pagbata na diyan ka mga pasadig mali kay sila ramay di ka eskwela. Kusay kasigi na to kwan kay kabalong nganong ako nang gisulti. Di man ta parehas og pamilya, pero I do believe you can learn something out of it.
naa nata sa 2026. Ang atong mga anak, di na madalag singhag. Sa una, sigahan kag mata sa imong papa, magkurog ka nga murakag ni vibrate. Hala, kulba na kayo. Karon sigahig mata imong anak. Gahi ka, mingo pong anak. Nga naman, gahi ko ka. Mo-reply na na. Kabantay mo? So, unsay angay mo on? Let us do the method of Jesus Christ. Buluyagon nga anak, buluyagon nga bana, buluyagon nga asawa. Use your psychomotor hands. Tambag lang na ako ni. Mutuo mo na kog sa dili, awa na na'y problema. At least gitudloan ta mo. Hikapa, sulti may mahi. Ayaw sigig kasabi. Kay para karong panahon na ang mga bata ang kasaba rebelde. May pag-imo ng daksyon og ingnon nak. Mo eskwela ka. Gigakos naka-fail sila glab. Kay ang atong balay Kristohanon dili yawanon. Kay kanang balay nga pirting sa baa. Sa among balay naagyo akong asawa ingkugang you stop talking. We need to keep praying silently. Naman ko mga anak puros man laki. Ako man ning gingnaw siya magsumbagay man eh. Baksing ikaw ay kablaga palitan ta mo og gloves para isparing. Pero we keep on telling, di man yun na mawala. Musay magkasingkat Pero atong paningkamutan nga sulod sa balay ang tingog nga gamay kaysa dako ang nga ang madunggan mga kaigsunan. Amen. Sulay guna ninyo mga ginikanan. Pagmata na hunghungin ninyo. Di ba mo ana? Lo, sa to, sama. Kaysa di mo nang yaw-yawa mo. Ay, kasapa! Mga anak, di rin na punta sa anak. Wa pa ni nagwali, tambag sa ni. Kay gusto na ko, namang gutay libro nga Christian home. Sige, ramong, kita ba, ambot ning mga Adventista. Gusto ta dalog langit, pero wa ka basa-basa og spirito prophecy nga Christian home. Nadi ang tambag ni Mrs. White, gikan sa Ginoo. Pagbasa lagi mo, ayaw mo pagsalig sa inyong kahibalo. Kay bisag 50 ang imong edad, sultian ta ka na kay rebuilding anak. Na kay anak nga wala karon diri. O asa man imong 60 years old. Asa man imong 70 years old, nadala nimo nang sumbag-sumbag, wala. Naa dito kang Mrs. White, basa mo anak. Kagwapo sa inyong mga cellphone, di mo kapalit og spirito prophecy nga libro nga tag 500 ra. Mahal. Basta Ginoo na hisgutan, mahal. Kabantay mo? Uy, na libro, Bible, pila man 500. Mahal. Pagkaugma, nagpatawag sa pastor, Pastor, blessing ang among motor, gikas, pila, 70,000. Barato. Ari. Kawa niyo? Basta Ginoo na isgutan nga dapat mauray magkatabang di ta mo invest mga ginikanan. Ay mo sige regalog cellphone. Regaluhin ninyong libro. Mga anak, tan-aw sa akong mata, tinanaway ta. Badlong na ni ako Ayaw mo pagpagahig ulo kay kausara mo agi inyong mamag papa. Pero makita sa Dios nga wa na ninyo na girespeto, muingon ang Ginoo, kwaon ako ni inyong ginikanan. Sultian ta mo mga batan-on. Wa nay mukup-kup ninyo. Okay? Wa nay mukup-kup ninyo. Wala na. Akong i-open sa ato ang mga kaigsunan ni aning nga distrito nga naa na ta sa hinapos nga panahon. Wala na ta sa panahon 30 years ago mga kaigsunan. Naa ta sa panahon nga ang atong kinabuhi, ang atong kaugalingon ug ang atong pagpangalaga diha na gyud sa Kristohanon. Gamputa. Amahan na mong malaan sa among pagpadayon sa pagpaminaw sa pulong, gamhe kami sa balaan nga espiritu. Kinita na namang ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ako nagpasalamat sa tuwang district leader din bisan tuod wala siya mga kaigsunan. Si pastor nga Ugel, ipaabot ninyo ang akong pagpasalamat kaniya mga kaigsunan nga ako nakaabot aring dapita o kauban sa atong mga administrators sa CMM o sa NDM o ang Northern Davao Mission administrators ilang gipaabot ang ilang dakong kalipay
nga si Pastor Cabardo maoy nahimong speaker ninyo dire mga kaigsunan. Amen? So nalipay sila sa pagpadala kanako nganhi aron makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo. Ug sa danang opisyalis, mga pangulo ani nga distrito, daghang salamat sa pag-inbitar kanako mga kaigsunan. Okay? Ako lang po ning i-promote daan. Uban sa inyo ha, nakabalo sa ako ang page. I need your support. Suportahan ta na mga kaigsunan, labaw na sa YouTube. Dili tungod sa monetization, apan naa dihang mawali nga makapadasig ninyo mga kaigsunan. Paminaw lang gyud mo. Oh, kay ni follow naman gyud mong Rickmar, naapil naman mo tong 4 million, no? Ya, kawatag manok. Oh, dili ta. Oh, ang uban ay nangutanan ako unsa man na pastor. Sayon na kayo akong Facebook account, Raymond Cabardo. Pag-abot po din mo dito sa YouTube, Raymond Cabardo. Actually, tulo na kabuok ang ako ang account sa Facebook. Nay Raymond Cabardo, nay Cabardo rin, nay Damistri. Pero laylay nag-impact. Kaning Raymond Cabardo, muna akong mga vlog sa kinabuhi sa kalipay nga na ako sa serbisyo sa Ginoo. Makita niyo na diha, nagsakay kog adtog bukid. Ako nang ginabidyo diha, kalipay nga gipagtagaan ko sa mga kaigsunan, og mga saging, mga marang, doon na pa'y upan, hatag punuan, ipatanom to sa balay. So, manan mo. Gabi kabuutan sa mga kaigsunan. Oh, buutan po ng mga taga sa Lawagan. Ngayon siya, amen. Pinadang ba ba? Amen. Pero kanang Cabardo rin, na dihang akong mga vlog nga punto por punto. Kanang akong Damisteri nga vlog, na dihang akong mga caption nga mga reels, nga mga short videos sa akong mga wali. Kay last year, 13 kabuok simbahan. Nalipay kay ko sa Ginoo nga gitagaan ko niyang kusog. Gikan October hanto December, way undang akong revival and reformation. Pertigyod, nalipay kay ko sa mga kaigsunan. Ang simbahan sa una, nga naa dito mga kaigsunan, di na manimbag Miyerkules, di na manimbag Biyernes, kay ang ilang kasagaran mga kaigsunan nga rason, pastor, layo, ay lagi mo pamakak sa Ginoo. Layo ang simbahan, unya makatrabaho ka kalayo sa trabahoanan. Yun na pwede. Ako silang gingnan, pastor ngit-ngit, ako silang gi-challenge, ay mong kabalaka, kay bisag unsa ninyo kabukid, kining akong motor, mukat-kat dito. Musimba ko uban ninyo, pero inig-uli ang akong dagan, di na masabtan. Kay naa ako simbahan, nga naa yung tunga-tunga sa lasang, agianag banakon. Palitan ako akong motor og mini light, kay para inigsiga sa Lunes, Martes na nimo makita ang suga. Kanib nga ako ra isa, kay di man ni kauban akong asawa, kay buntis man ni bisig magkaanak ni. 13 kabuok simbahan. Ang upat anak ka simbahan naa diri sa munisipyo nagpalibot. Og all the rest of the church, they keep on telling me, pastor, di ko kasimba kay layo, ako siyang giingnan, mas maulaw kag muabot kog una sa imong simbahan, nga na ako sa patag, musaka kog bukid, gabiing dako. Karon, simba na sila. Kay nahadlok sila sa akong challenge. Kay mutungar raman kong kalit dito. Wow! Sulunas pastor, ulawan eh. Kung na maulawan din mo, kay musimbag yung ko sa inyong simbahan. Kay gipadala ko sa Ginoo para inyong magbalantay. Amen? Kung ganang inyong mga rason, sultian tamo mga kaigsunan. In the name of Jesus Christ, whatever your reasons today, before Christ will come, prepare to meet your God. Dito na nimo irason sa Ginoo. Kay si Pastor Cabardo, kung ang imong asawa pa'y muhatag o ginhawa nimo, patay na karon kay bahok kay ginhawa ang tao. Muna giingon ni Pastor Villanueva doon sa Manila, sabi niya, alam niyo mga kapatid, may isang milagro sa banal na kasulatan na nagpapatunay na ang Diyos ay makapangyarihan. Ano yon? Yung giluwaan. Say, Tagalog na ng giluwaan. Yung dinuraan ng Diyos, ang lupa. At kanyang gihalo-halo. At inilagay sa mata ni Bartimeus. At si Bartimeus ay nakakita na ng liwanag. Sabi ni Pastor Villanueva, sasabihin ko sa inyo mga kapatid, ang laway ng Diyos ay nagpapagaling. Apan ang laway ng tao ay nakakamatay. May kalunggo pang dala.
Sultihan tamo mga kaigsunan, ang dami nating reason, daghan kay tag mga rason, basta mga lagad na ta sa Ginoo, apan sultihan ti ka, usbon nako sa pagsulti. Importante karong panahona, ang tag-iyas kinabuhi, kay idungag ang panginabuhi. Magsakit ka, tawag kag doktor, bayad ka. Tawag kag Ginoo, luwason ka. Pili lang yung kadaan. Magnegosyo ka, pablisingan nimo, sakyanan, pablisingan, mao ni pinakapait, badlungon ta mo mga kaigsunan. Magkuha tag sakyanan, pablisingan natos pastor, pag magblessing imong sakyanan di makita simbahan. Naunsa ni? Nalilibog na ang Dios. Gitugyan nimo mao man purpose nganong nagpa-blessing ta. Pero di magamit sulod sa simbahan. Nay usa ka eksperyensya. Ako lang ning prevention is better than cure. Wa pa ko nagsugod ha. Introduction na. Lami mo king mic, nindot king mic pa. Oh. Asa na ulit? Oh, lagi mo naminaw lagi? Wa yun mo naminaw ba? Experience. Nayo sa kapobre dito sa Panabo City. Nagtrabaho sa kabukiran mga kaigsunan. Sa iyang pagtrabaho, sige, ampo, Ginoo, pa na to ako. Muna ako isulti ninyo, pag-ampo mo nga mga dato mo. Pero iuna, og ampo, og ilitok, Ginoo, bag-uwas ako, aya ko madato. Di kayo mo yung Ginoo, dato ako, sige na magagingog dato. Unya, wa ka na bag-o, mahimo kang dalo. Unahasag yun ang pagpangayo ang imong kinabuhi nga mabago ka. Di gani ka kahatag og piso, nganong hatagan magka 100,000. Ampo siya, ang iyang kuprasan. Nilambo! What will you say? Manual yun mo ba? Amen? O manual lagi, automatic yun ta. Akong usbon. Ang iyang kuprasan, nilambo? Kana ba? Ang iyang kuprasan namatay? O patay gapon. Ayaw na. Ayaw na pag-amin, namatay na gani. Muamin pag yung ka. Ayaw na. Ang iyang kalubinan, milambo. Ang iyang magkagtangan, gipalambos, Ginoo. Ingon din siya, mukuha ko og forward. Kuha siya forward, si kanan nga forward, perting ninduta. Gitawag niya ang atong district pastor. Pastor, magpasalamat ko sa Ginoo. Akong pablisingan ang sakyanan nga gikan sa Dios. Dagko kay tag mga markas atong bakba ug agtang. Gift from God. Pero asa man na karon ang inyong butang. Di na maningog. Sakyanan, di makita simbahan. Di makita sa fellowship. Ay, di tama itong fellowship kay bukid. Di itong fellowship bukid. Pero nanarbaho kay giasay nga teacher sa bukid. Buingon na ba na yun? God will protect. Pagkawag yun ay ayo. Trabaho, God will protect. Simba, why mo protect? Mali. Di blessingan. Pag-blessing, pertig, yung wapuha. Mga kaisunan siyang forward. Niya mag-blessing ang Adventista, nabi ay pangutana. Unsay pangutana basta mag-blessing? Tubag mo ba? Mauwaw ko na inyong tinanawan. Tubag ba, ha? Unsay pangutana sa pastor kung magpa-blessing ka? Ha? Unsay wa pa mo kasuway direct pa-blessing. So kanay yung mga motor, wala blessing. Ayaw mo magpa-blessing ang mga balintong ta. Yung mga Adventista uban, kaya ayaw magpa-blessing, kaya nabalintong na. Uy, magpa-blessing lagi, pastor, na-disgrasya mi. Mali! Pagkuha blessing, may kaon sa wala. Ang question na nas pastor, unsay purpose? Pangutana siya. Unsa may purpose ani Brad imuhang sakyanan? Siya pastor, una niyang gilitok. Kung naay mga kongres, mamo gyud una natong ilitok. Kung naay mga kongres, akong ipagamit ni pastor nga mao ni sakyan dito. Siya paano pastor? Praise the Lord. Og negosyo pod atong iyan po. Ampuan, gipanalanginan, gigamit sa negosyo, hala dito deliver, ni dato og maayo ang tao magkaigsunan. 5 years ago, Youth Congress sa MBC. That was, unsa ka tuig? O, basta katong tuiga.
Giingnan na siya pastor. Brad, youth congress karon. Nilabay nag mga tulo ka tuig gikan sa pagpalit. Pwede ba nato huramon ang imong forward? Ni-reply ang nakigsaad sa Dios tulo ka tuig. Unya pastor, mahilis ng ligid kisa may mubayan. Mahal man kayo ng ligid. Gikwintahan ang pastor nga nag-blessing. Okay, ayaw na lang Brad. Sa pastor, di man ko dalo. Oh, na statement ba? Di man ko dalo, pero concern lang kay ko kay mahal ni siya maintenance. Okay, biyaan sa pastor. Oh. Pagbiyas pastor, ni biyahe pagka Domingo ang sakyanan, bungkag ang ligid. Gipalitan kay dato naman, ning biyahe na po ni tiurok ang makina. Gipalitan, giayon po. Pagkasunod, hapit matagak sa bangin, ni atras ang iyang driver. Nagkadima-dimalas! Gitawagan og balik ang pastor. Pastor, publishing kog usab. Giingnan sa pastor, imo na na. Imo na na. Karon, nagabaan gito ba? Kaya ni-imin man ka. Murag na ay nakarelate na trabaho Karon ang naitabo, gikan sa iyang pag-usbong, ni hinay-hinay siyang tiuro. Sige naghangyo, pastor, yan po sa Ginoo. Naingon siya, the mercy has been closed. Munang akong isulti sa mga kaigsuunan, may sakyanan ka magsawala paggamit sa Ginoo. Kay di gani ka magpagamit, basig masiradan ka, nagka-kidney na ka, nagka-cancer na ka, nagka-heart attack, nagka-high blood, nagka-paralysis na. Mayroon ka, Ginoo, magpa-elder na ko. Ginoo, magjakono na ko. Ginoo, magjakonisa na ko. Ingnon ka sa Ginoo. It was closed. Magamit pa rin ka sa Ginoo, o kanseros na ka. Anong di man ka magpagamit ron nga ligon pa man ka? Anong di man nimo ihalad ang imong kinabuhi nga wa kay tansa, ikaw nga dalaga ganahan kag taga-agrosa sa imong uyab? February ra baron. Ganahan ba ka tagaan kag grosa sa imong uyab? Mga dalagang babae, ganahan mo tagaan mo grosas? Nya katong patay? Nya ingnon ka, wa namang gilain, ang importante love ti ka. Malipay ka dili. Unya nga no, sa diyang natao ka, naa ba kay sakit nga cancer? Sa diyang natao ka, naa ba kay sakit sa baga? Sa diyang natao ka, daot ba na imong mata? Sa diyang natao ka mga kaigsunan, daot ba na imong kini? Nganong imo man ang iuli sa Ginoo mga kaigsunan nga nagdaot naman na imong lawas? Atay mana kay ang kadaot sa imong lawas, wa na gihatag sa Dios. Ikaw ang gahig ulo, gitawag kaniya, dili ka. Prangkahan talang mudahan kay dagag mudul na ko. Pastor, iyampo ko kay mga lagad na ko sa Ginoo akong giingnan. Tay, pahuway. Binigsan ako. Pahuway na tay. Dili ko muampo nimo nga buhion pagka sa Dios. Kay ang imong handong nga mga lagad kay nagsakit ka. Pahuway. Akong giampuan. Patay. Ako mag-isang gitanda. Engko tay ayaw nagpugsa. Ayaw na. Kay pugso rin mo mong kagalingon nga buhion ka, sultian ta ka tay mamakak ra ka, kay daghan nagbakakon nga mong adtog langit, kapila giayos sa Dios, hangtod ron, luya pa sa luy ang wa gitanong. Sakto? Giayo man ka sa Dios. Giayo ko sa Dios, giayo ka sa Ginoo kung sa may atong gibalo sa Dios mga kaigsunan. Di ba naikanta si Solomon? Makahilak jud ko anak. Kamu makahilak mo anak? Ha? Unsa man tong kanta ha? Ha? Beep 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 kana mo na? Awa lagi kabalo lagi mo ba? Kabalo gyud mo ba no? Mga trending. Unsa tong kanta ha? Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa tanang kaayuhan
nga naangkon ko makahilak jud ko ana. Dili ka bayran sa salapi ni bulawan. Ang kinabuhi ko ihatag ko kanimo. Ayaw iuli imong kinabuhi kay guba na ng imong mata. Imo na na. Sige ka lang cellphone, wag kay basa-basa Bible karon kay naguba. Manghangyo ka sa Dios mga kaigsunan para mo basa kag Biblia. Imo na na. Unsay giingon sa balahang kasulatan nga gibasa karon, gamita ang inyong una-una kining akong gihatag karon nga wali. Wali ni sa atong nagbasa kaganiya kay nangutana man ko unsay imong birthday. Magwali ko mga kaigsunan, pag ikaw ang scripture reading, pangutanon ti ka unsa imong birthday. Nasayod ba mo ang inyong kinabuhi nas Proverbs? Kisay kabaluan na. O, tudluan ta mo. January to December, nanay mga numero. January, unsa nga number? 1. 1 to 12 ang bulan. Maunay chapter sa Proverbs. Tanawa inyong birthday. Kung natao ka og March 1, adto ka sa Proverbs chapter 3, ikatulong bulan ng March. Unya ang imong birth date maunay bersikulo. Basaha kinsa ka. Oh, tanawa excited na uli ang uban. Hulat kay nagwali pa ko. Naunsa naman mo gitudluan ta lang mo. Pero di ni mo makita. Like for example, pag abot sa March 3, wala ni nga date nimo kay natao kag March 3 31. Unya wa may 31 sa chapter 3. Adto ka sa chapter 31. Tanawan niyo ang verse dia. Kumpleto na. 1 to 31 verse. Sagta kinsa ka. Mao nang katong nagbasa ka ganiha. Ako nang isulti sa mga igsuon. Pagtarong sa imong desisyon. Kay gwapo kaayo ang imong kinabuhi. Kung ang imong kahibalo anaa sa Ginoo, muabri kag suba. Kanindot. Pero ang imong kahibalo, dili gani iya sa Ginoo, muabri kag kanal. Kaya ang gingon sa balang kasulatan, igsuon, gusto ka mo atog langit, naay panambagan, panultihon, kapitulo 3, versikulo 20, ang iyang kaalam, ang imong kaalam nga gamiton para sa Ginoo, muabri na og suba sa uban nga katawhan. Unsa may ginasulti nato mga kaigsuunan sa atong mga silingan. Unsa may ginasulti nato sa atong mga classmate. Nagsige ra patag hisgot og negosyo. Muna giingon bitaw mga kaigsuunan sa ako ang kauban, Pastor Wakay. Nana siya karon sa Manila. Sabi niya sa akin, Bisaya kami sa ato, karon Tagalog naman. Sa pastor, naalala mo ba yung sinabi ko sa iyo? Ko wala. Anong naalala mo? Maalaala mo kaya. Ano yan? Hindi ko naalala kapatid. Sige, ano yon? Di ba sinabihan kita noon nung tayo pa'y nasa likuran ng alumni? Anong sabi mo? Sabi ni Pastor Pacifico Wakay, kung ang maayong balita, kung ang pagsangyaw sa maayong balita, chismis pa, hurot imong silingan. Chismis man. Uy, kabalo ka mo, balik na rabang Ginoo. Pero kikita lahi man. Ang atong kaalam, gigamit man sa yawanon. Naaganin ko, hala, ato rin. Uy, kabalo ka tir, si kuwanin mo nani di ay. Itabi. Isulti, mga kaigsunan ko, Adventista, palangita, way makasakang langit nga tabian, chismusag, chismuso. Bilin. Dilira mo. Pag-istoryanay mo siyawa dire. Sulod sa 1,000 years. Pag nilibakay mo. Sige, kag simba kusog kay kamang libak, undang mo eh. Mo na gihimo sa iyo, basahan yung Revelation 12. Nganong dunay 1/3 sa mga manulunda nga nakuha, kay nang libak si Satanas. Yung sa ay mo toong ni Kristo, arbitrary na, pasimbawon ta, kay wa tay katungod, nang libak. O tanawon sa initabo, tanang libakirag libakiro, bisag way labot sa kinabuhi, sultian ti ka bilin. Sayang imong pagsimba, ang yawa ray ni pakpak nimo. Dunay usa ka sugilanon. Hapit ako mo man. Okay pa ko dire? Okay pa ko. So okay ra ko. Papuilain mong matubag, okay ra ka diha. Ayo sa kasugilanon, it's a fable story, but we can learn something. Mga batanon, bantayin niha. Ayaw ninyo kanunay papakpaka ang yawa kay magmahay ka. Niyayo sa kastorya. Mahitungod sa duha ka iring. Pila ka iring? Duha. Pila ka iring? Unsa English iring? Oh, kaduhaon ang iring unsa man? Kat-kat ang iring. Ning kat-kat ang iring.
pagkatkat sa iring, o kuy na mo sila nakita nga, o sila nakita nila. Wala pa kayo, mamang kunisulti. Na sila'y nakita nga cake, o sila nakita nila? Cake. Unsay brand? Wala pa ako, paisulti, hulat lang. Red ribbon. Unsay brand? Red ribbon. Unsay ganin ang red ribbon nga cake? Mahalon, espesyal. Mahalon nga espesyal. Kay kung kana mo imong paliton, makadawat gani ng mga dalaga og red ribbon nga cake, oh, you're so sweet. Kay ako'y makadungugan na, ako'y maunod ito, bot. Sweet. Pag human mong eskwela, oy, kamo mga dalaga nga mga high school pa, buwag isa na iyong uyab. Kunya na mo mangitag uyab nga mang-graduate mo. Awa ko, nang uyab kong sakto, di na ko nangitag pangasawunon, pag fourth year college na ko, talawang gihatag, sige no, gwapa kayo. Akong mga anak, gwapo. Ako. Hindi lang kumutingog, bahala mo. Di man lagi mo amin. Ako. Lain magdiripikas, murag kalaban na ba? Uli ko bahala mo diya. No. Ang dali ka ko, you're so sweet. So sweet. Pero you're so tabang. Aslong. Kita sila cake with ribbon. Nagtinanawad ang iring. Up. Ilaalis ang duwag iring. Ingon ang iring. Ako yung nang nakakita. Ang isa ka ring, wala na isura, di ambakan. Gikuha niya ang cake. Gigukod po itong unang nakakita. Lalis na sila. Sa ako'y unang nakakita, ingon po itong isa ka iring. Ako'y unang nakakuha. Tama biya. Saan mo nang nakakita nga wag ikuha? Nabiya na sa iglesia. Ako, sige na kong pailaw. Sige pailaw. Sige na kong pangayit, pasaylo. Kinsa bang bagaan na tugnaw nga ang Ginoo? Gipasaylo man kaniya? Nya mangwinta ka? Di maningog. Winta duro kita ba? Ang Ginoo, pag-ingon na dito, Ginoo, pasaylua ang sa Lawagan District, sa ilang mga sala. Ingon maginop. Karon kay nakasala magkagapon, ingon maginop, ustoy dito pagka 2000 years ago gipasaylo na rabati ka. Kusog kita mangwinta magpasaylo ug mangayog pasaylo. Nga wa ganit gikwintahan sa Ginoo nga daghan pakagsala. Ay sige pangwinta. No, kwintahan na. Ako'y nakakita. Pero ako'y nakakuha. Lalis na lang. Kinambrasay. Agi ang unggoy na nagoy. Uy, kita ang unggoy. Uy, anong naglalis nila kung amigong iring, hingon na ng unggoy. Ay, niabot. Kung sa ganyan nga sa barangay, naman si attorney din Nahimo kong lupong taga-pamayapa. Kay dili makaya, sumbagay, gubot diretso. Kasagaran na kong gihusay sa lupong taga-pamayapa, chismusa. Pirtigin na kadagan sa barangay, no? Dagan po na dire. Naana diri sa Adventista, wala. Muna gingon, Pastor, ganahan kay ko nga working nga Adventista, Pastor, sa akong negosyo dito ni Netebus Davao. Ganahan kay ko, Pastor. In-check siya, dili Adventista. Ingon siya ko, Pastor, ganahan kay ko ba sa Adventista akong kasir? Nga naman, di yun na, mangawat. Ingon, ba? Manguha lang, agoy. Pastor, ang Adventista, di man may mga chismusa, di man may mga libakiro. Tabian lang. Ganun ko, ilom. Saan rin yung problema? Ako'y nakakita. Ako ning cake. Ingo po isa kiring. Ako'y nakakuha. Ako ning cake. Ay mo siglalis. Ako, lupong taga-pamayapa ko dire. Ako'y bahala kay bright ko. Kung sa'y problema ni mo, ikaw ang nakakita. Unya, ikaw ang nakakuha. Sige, ani. Kuha di kutsilyo ang unggoy. Kaya nga naman ato ning kuaan. Pagkuha niya makitsunan, pak! Di dito sa right side yung gipahakan. Gikaon sa unggoy. Okay naman na. Ingon po tong pikas. Ay di pwede. Kay, nigamay ako Kuhay po nang iya. Ingon ang unggoy. Kuhaan. Okay na mo na. Ay, dili po di. Ingon na pong bigas. Dili po di. Mas labaw. Kuhay gamaya. Kuhaan. Hangtod ang istorya, nahurot ang cake. Nagtinanaway ang duha ka iring. Sila'y nakakita. Sila'y nakakuha. Apan ang unggoy mo'y nabusog. Punto. Ikaw ang kasimba. Ikaw ang nay kamatuuran. Pero yawa pa'y nagamit ni Muron hangtod karong urasa. Kansi ka.
Gamita ang imong kahibalo. Ingon din ang imong kahibalo sa Ginoo, ang imong kahibalo sa balaang kasulatan, ang imong kahibalo sa pag-awit, ang imong kahibalo sa kamatuoran, gamita ka na kay mao ka na ang makaabri og suba. You know what is suba? Tanang suba padulong na sa dagat. Ang suba nga di muadtog dagat stagnant na. Mo nang ang taong di mo basag Biblia, baho na. Kay buutan kay na, basta way kalaban. Pero nay kalaban, ang garbo musaka, mura na siya kuryente, transformer. Dili ganahan magpatudlo. Nayusa ka dentista dito, kauban na to, naglalis akong gihusay. Naong tunaong nako, asa pastor, giingnan ko niya, pastor, paminaw ko ako siyang gina. Sige, maminaw ko nimo. Di pa man mo gawas atong kaisog, basta di tayo sugan. Nagpaubos ko. Sige, sultian lang yun ako ni pastor. Sa dihang nabautismuhan ko, kining akong kumo, ako ning gisalbar daan. Kay kaning akong kumo, wa ni maapil og bautismo. Usay gibautismuhan ta tong kasing-kasing, hugaw. Gibautismuhan ta tong una-una, hugaw. Munang kanunay na kong ginasulti. Kung maayo atong buot, lami kita mo sultig thank you. Lami kita mo sultig I love you. Lami kita mo sultig pasalamat. What if nag-away mo? Kaya mo? Kaya ba nimo musulti sa imong asawa? I love you. Ang imong word, lagot na. I love ya! Kaya dili. Ala, bagnot pa imo. Wala, suko na kay ka. Grabe na mo kami. Makaingon ka kag thank you. Niabot sa punto magigsunan. Niya magiging akong asawa, buhi, mamagin ming duha. Nga mag-uubang mga magtiayon, nag-uban pero patay na. Nga bitong kabantay mo nang mag-away? Kanang nag-away, magagahig og mga kasing-kasing. Pero muadtog langit. Nag-away ng gabi una, karon kay nagsugat sa siyar. Kagamay ng balaya. Pag abot dito sa higanan, magtalikod, magtakil ka na. Yaw-yaw, bak-bak. Amin sa usawa. Niabot sa punto nga akong ginan akong wife. Gang, sulay lang ninyo ni. Mag-away daw taga nga kanang silent war. Balo mo kung sao na? Pwede kang musingka. Pwede kang masuko. Way tingog. Suwayan bitaw na munang duha. Niabot sa punto nga muramig buang nga tawa. Amen! Kaya kung naaraman dahil ni, pwede man ita mag-away nga di makadungog ang silingan. Uy, gusto pa yun mo mag-away nga makadungog ang silingan? Pwede ta mag-away nga di kadungog ang silingan. Ang inyong panag-away magtiayon ug ang ginuuray paybawa, ayaw ang anak. Gamita ang imong kaalam nga ang usa ka tao, bana, asawa, silingan, bayaw, nganli ang mga tao sa imong palibot nga panahon nga gamiton ang imong kahibalo, muabri kag suba padulong sa dagat sa kaluwasan. Kay pahibalo nimo, ako'y pinaka-esaw din he. Way matuman kundi ako. Karon kay na-paralyze man ka, ikaw na lang. Ano mga garboso, duol mo na ko, istorya taron. Kinsa pinaka-garboso nyo din he, duol sa ako, kaya na ako i-relate nung story, pero ako ni isulti daan. Tested and proven, tanang garboso patay. Garboso kay ka, garboso kay mo, patay. Gamiton ni mo yung kabalo, adi pwede. Kay ako'y amahan na rin. Ako'y elder sa church. Ako'y pinakaisog. Ako'y nakabalo. Ako ani ha, ingon ani, imong ipasigarbo imong kaugalingon. Unsay gingon sa balang kasulatan, ayaw, gamita imong kaibalo, gamita imong kaalam, nga ang taong nagsunod kanimo, ang ilang sapa padulong sa langit. Amen? Manual yung kay mo ba? Ikapoy na kong bakbak rin, yung muningog. Amen? Murag na may natulog. Alam ko ihangyo sa tanan. Hapit na kumaman. Kung gigutom na mo, hapit naman yung oras, ay lang tanawin yung relo. Ang oras sa kuang relo is alas 9:30 pa. Guba man na inyong relo. Tanawin yung relo, guba na. Ipaayo na ugma, ipaayo. Guba na siya. Ani na natong sabot. Dita mo pugnan.
kung naay gigutom, tindog, ayaw na pandamay sa uban, kaon dito sa luyo. Okay? Kaya puso na mo ning wali. Kung gigutom ka, og naay natulog, ayaw pukawa, ha? Kana magkanana bitaw? Ayaw pukawa, pasagdi, kay nana siya sa paghinulsol. Pasagdi lang, patulugan lang yun na siya. Ayaw, uy, si tugtog kay wali, ayaw, uy, iya tagkaluwasan, pasagdi na. Pukawon ta na, inig-iway na. Ha? Okay? So kung naigigutom, gawas mo, kaon mo dito, kay human ninyong kaon, kamo na po'y wali din, hey, kami na po'y maniod to. Puli-puli, lisod ang pagpasisayon kayo. Okay na tana? Ako, na mapuganahan matulog. Basta kay nay matulog, nay gigutom, hatagan ta mo freedom, adto sa luyo, baan na itong kaon, kay pag human mo kaon, kami na po, dire na po ka magwali. Ikaw maminaw o wali. Okay mo na? Okay ba mo na? Kung sa may ganahan ninyo, ato sa ning kato, maniudto sa ta. Ora to ipadayon. Ipadayon na to. Iyon ang Diyos, gamitan ninyo ang kaybalo. Gigamit ni King Nebuchadnezzar ang iyang kaybalo sa kadautan na himong dautan. Gigamit ni King Solomon ang iyang kaybalo sa kadautan na himo siyang dautan. Kanang imong huna-huna, bansaya na sa kamot sa Ginoo. Amen? Pilipos 1, versikulo. Pilipos 2, versikulo 5. Let us have the mind of Jesus. Kay moingon ka, Pastor, di ko kasimba, kay luyahon ko, imura na. Gisugo day ka sa Ginoo, magluluya ka. Wala. Kay unsay gingon ni Mateo, luya ang atong lawas, apan ang Espiritu sa Ginoo, kusgan. Pilipos 4, versikulo 13. Unsay gisulti diha? Tanawa unsay gisulti sa Ginoo. I can do all things through Christ who gives me strength. Asa may luya sa Ginoo diya. So kana mo yung kadi ko kasimba kay gikapoy ko, pahuway. Tanang gikapoy, pahuway. Kasayo. Ika nasikag reklamo, di ko kasimba, sakit ang mo mga tao ron. Bernes na gani, alagi kan Domingo, bala, bira sa umam, haplasan rang tanong mga balatian. Pagabot og Bernes, patikatik din, agay. Agay. Kuwag manghilot. Agay. Asa? Mailad pa iring na din Ginoo. Ay, sakit ang hawak. Ay, dagan sakit. Pak! Ay, tigsimba na. Uy, simba ta. May unay. Sakit akong ulo, Dad. Sakit akong tangkugo. Sakit akong abaga. Pero katong nagtrabaho, na sakit, wa. Ay, lagi mo pamakat. Karon ningon, sige, buutan po kay taong bana. Dadi, po ko kasimba ron, Dad, nga Sabado, kay gikapoy ko. Tanawar ang katikasan sa tao. Nakabsan yuta sa imaya nga utok sa Ginoo. Kay pag alas 5:30 na, nanilhig na. Paspas na kay silhig. Tingalang ba na? Dito yun na itabo, sa akong distrito. Ay, doon ko nyo gilara, kay naana dire. Katik-katik kung sakit, basta Sabado. Di mo simba kay katugon, di. Pasangin lang, prementing Ginoo ba, no? Wa mo na ilabot. Kung gikapoy na mo tungod sa iyong trabaho, kaway. Oh, kaya ninyo maghang trabaho, undang og trabaho para makasimba tagtarong. Pero may mo Ginoo, wa mo gikapoy bisag na ako'y trabaho, mas panalanginan mo sa Ginoo. Pero sige mo reklamo kay gapoy mo, ingnan Ginoo, kuhaan ni tanang tanom, o di pakuha. Para kasimba kag tarong. Ginoo, kuhay kong trabaho para makasimba kag tarong. Dili ka himuon nimong rason ang tanan nga panalangin sa Dios para di ka kapangalagad. Sipyat na. Bana ring asawa, silhig na. Gikan ning taon, ihildi rin taon ang bana. Jakunisa ra ba jud? Murag nana diri ba no? Di mo hinlo simbahan kay pastilan. Isuon klaro na ko niya. Kanang inyong gisimbano, asa man mo gasimba, mugwapo gani na, kamuray malipay, mali man nga to. O yung Japanese rin manghinlo, naunsa ni ka? Ato ning simbahan. Tabangin na to ni Ginoo, di kayo magtinapulan. Ayaw! Kaya bisag unsay gihimo nimo sa Ginoo para sa embulaton, iyan nang i-record sa libros pag ginumdum. Ngano din manilhig ka diri, magkuha kag kabwaves, recorded na. Kay imong ginuan, hinlo gani ka sa imong balay. Simbahan pa ba sa Ginoo? Ay mo pagsalid og Jakunisa, Jakuno og Jakunisa, ikaw nga membro, apil ka aning simbahana.
Silhig na. Bana rin yung bana. Oh! Naayo naman lagi ka! Sige, ayaw ko ni Jesus! Yung ano simba? Kay di ay pagkaugma, mo trabaho na. Kay kung wa maayo, moingon mo ito yung bana, ayaw trabaho. Pero pagka 5:30, nawala ang sakit dan. Okay na siya. Gibantayan sa bana. Pagka Birnes, ning balik na pod. Gibadlong sa bana, giingnan, kanang imong trabaho day, pahawa sa tanas. Gibadlong niya. Kay halos na lang kada Friday, naibalatian. Kabalumong sa nga sakit? Kanang kada Sabado? Masakiton ta? Kung saan na nga sakit? Sabatitis. Mutukar ang labad sa ulog Sabado. Mutukar ang hawak sa Sabado. Ginoo na'y giatubang igsuon, wad kana nga huna. Let us have the mind of Jesus. Gikapoy siya pasan sa imong kalbaryo, pero wak ka kadungog nga ningon ng Dios, gikapoy ko. Gilapdusan siya 39 ka mga hiwa ang naitabo siyang lawas, apan wa siya miingon muundang. Igsuon giluwas kas Ginoo. Ang kinabuhi sa Dios gihatag diha kanimo. Pun-a ang imong kahibalo sa kahibalong langit nun, aron ikaw ang gamiton sa Dios nga moabri kag suba para sa langit. Amen? Diba I like that song? Unahan dito sa suba may puloy ang dayon dito unya walay kagul anan. Abrihi ang suba. Abri ang suba sa kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Gamita ang imong utok, gamita ang imong princess na ang naghatag ana mahimaya ang Dios mga kaigsuunan. Amen. Ayaw sugot nga ang yawa mo'y mudiktar sa imong utok. Diktare sa balaang espiritu. Kay kung ako, 8 ka oras ang biyahe, ug ang akong utok iya pa sa tao, kagabi di na kumuwali. Kapoy ba yan? Driver ko, akong papa di namin nakakita. Pag mag-drive ni akong papa, ambot ni akong papa na akong papa diyo. Sa kutsi kay biyudo naman ni akong papa. Biyudo. Maganana ng matas kong papa, pero night chicks, musiga. Uy, delikado ni. Ngita, pagro ni kasawa. Oh. Una ako musulti kaninyo, ugwa pa na usab ang among una-una, di may kabalik sa pag-alagad sa Ginoo. 14 years kong na-backslide. 14 katuig. Muna akong lingawan sa Adventista, mo yung na gani nga, ako sa una, adik ko, ako sa una, pusir ko. Ang reply sa makiksunan, akong papa, palahubog, walang yung komisyonod, kay mudako man ang tiyan sa mga palahubog. Tama ba ko mga palahubog? Tingog mo. Diba signapay gainom din he. Tanang nag-inom o ganigarilyo, nag-vape, sultian ta mo. So far, akong papa, makakita ko, nagtubo ko, nga palahubog ang akong papa. Kung sa home along darilis pa ni sila, unsay pangalan niyo pa? Sono Baga. Nani say grupo, tanang anak siyang grupo, akong gidala, kami, Sono Balay. Kawat na po akong tirada. Okay na na. Pero gibag-o sa Dios ang akong unahuna. Ang dating palahubog gitawag sa Dios, gibag-o sa Ginoo, nahimong diakono sa simbahan. Ang dating daotag espiritu, hugaw gunahuna, gitawag na pastor na karon, mga kaigsunan. Nya musulti ka nako, ay di jud ko mabag-o pastor, imo na. Di na iya sa Dios. Kay ang tao nga na sa Ginoo mabag-o. Ang taga sa lawagan iya sa Dios. Kung iya siya waway kabaguhan. Mabito nang gingon sa kanta bitaw nga, lipay ko, namatay akong mama, Adventista. Katoliko man akong mama. So kaya memorize din ako na sa una. Kanang rosary, memorize ko na. Santa Maria ka Diyos, yan po mo kami. Memorize ko na. Oh, namatay ang akong mama nga Adventista. Nagdako ko sa community nga Adventista. Kamong tanan nga naminaw nga maabot aning mikiripono karon, sultian ta kamo. Kung nagbasol mo nga nag-Adventista mo, magbasol kag maimperno ka.
Ako, wa ko nagbasol nga Adventista ko. Kinsa may nagbasol dire? Uy, kamutanan? Wala. Kinsay wala nagbasol nga nahimo kang Adventista. Praise the Lord, sa Adventista, walay sugal. Amen? Pero daghan sa tuwa mo uban, mutaya lang, ano ba? Di ba, awal mamig sugal, pero first three lang ko, first three. Saibit lang, saibit. Ano ba? O, sala, gihapon. Sa ato wala may inom. Amen? Tilaw lang. May tilaw yun. Wala. O, naging nila wala na sa Adventista. Kami di man may hilig og sayaw. TikTok lang. Hilig gihapon. Di may musulod og disco. Sa balay lang. Wala. Daghan gihapon mga kaigsunan. No? Pagbalik na mong pagpangalagad, 14 ko katuig na backslide. Akong papa, ambot pila ni katuig. Pero sa dihang among gihalad ang among kinabuhi sa Ginoo. Unang nay mo dool nako, Pastor, di nagyog ko mabag-o, imo ra lagi na. Pastor, di ko pwede gamiton sa Ginoo. Unsahon paggamit sa Ginoo sa imuha nga di man po ka magpagamit. Unsahon paggamit sa Ginoo sa imuha nga kung gamiton na kaniya, ikaw may unang usulti. Ginoo, ayaw ko, ayaw. Sultian ta mo mga kaigsunan. Ang gigamit sa Dios, basa gud mo Bible, naay hari sa Israel nga gipanganlag si Joas. Pila edad? 8. Nya pila edad ni Moron. Di ba? Anaw kas Ginoo, di ka magamit bisag mo na moingon nga ikaw ampo. Ikaw wali murag nalunod sa dagat. Pero imong pasultion sa barangay, imong pasultion, dagan ka. Hoy mga igala, pag paninduta di magamit sa Dios. Giamang bitaw, wala. Na yung mga estudyante, bright kayo sa eskwelahan, honor, pakpakan, pero di kabalo mo dalag iway program, kaya di daw kabalo, pero bright kayo sa school. Giana sa Ginoo, buang bitaw, kamay. Na bright kayo tas gawas, nga dinidi ka magamit sa Ginoo, pahuway. Yawa rin, malipay ang trabaho. Yung pag-abot din is the sitting down always, muuli, pag-abot dito, karong rasa, sultian ta mo. Alas 10 naman sa buntag. Karong hapon, daghag di mo balik din ay namong pangilad sa Ginoo. Di lagi mo mubalik. Dili mo mubalik, oy. Ingna kong pagkakon. Kaning mga dagwayan matugnis balay. Kay mo, patanawan yung prinsipyo sa tao. Mo pahulay, kay mo trabaho, maghihimo ninyong pagsimba sa Dios. Dili mo na mao. Mo tulog mo sa Ginoo, kay mo trabaho mo ugma, ay pag-expect ang panalangin sa Dios, full blast. Kay musulti mo na ko, daghan na kay tagtao sa gobyerno na narbaho. Tibuok adlaw, nakakisimbahan dito sa Tagum City. Mahuman ang ilang simba alas 7. Pero si Judge Buko hantod alas 7 sa gabi, Nadia. Napay trabaho ugma. Pero iya man yung isulti, lahi ang akong kusog kung ang total nako nga pagsimba na sa Ginoo. Sulayin ninyo tulog ron. Makamata palagi mo. Tulog mo? Pwede raman magnap. Lahi man ang nap og tulog. Pwede raman magnap. Gamit talaga yung una-una. Uy, Ginoo mo na akong gisimba. Amen. Kasi niya itong gisimba din ni Ginoo man. Siya may muhatag ni mong panalangin. Ugma. Siya muhatag ng panalangin. Unya imong tulugan, hagukan. Wakit mo yung Ginoo sa Lunes sa matuog sa akong 1 to 5. Di sa tika bantayan. Kay matulog sa ko, ayaw yun mo panika sa gamita ang kahibalo nga gihatag sa Ginoo nga maabrihan sa imong kinabuhi ang suba padulong ngadto sa kaluwasan mga kaigsunan. Ako na isulti ninyo, di ko ni pasigarbo, apan akong isulti ninyo, nasa isip lamang ang kaluyahon. Bansaya imong utok nga palangit ka, dili ka pa imperno. Kung ito nang naikanta, ako na yung sirado. Kailain nagtinanang wanuban, mura nagpansit. No, makita yun mo sa itom ba, naglinyang pansit. Pansit ang sudan ron, ubihon. Naikanta adto ko sa Tagum City Jail. Diya sa Tagum City Jail, kasagaran na nga priso diha. Pusher, drug lord, mga na, murag waiting for sentensya na ba. Simba ta dito, kaya naman tayo simbahan dito. Dito sa prisuhan, sultihan ta mo mga kaigsuunan. Na sila isa kapag ampo. Gusto mo makadungog kung sa'y pagampo sa mga piniriso? Kasi ganahan makadungog. Mga batanon, ganahan mo makadungog?
Ang ampo sa mga pinireso sayon mubo pero igo. O sige nga, Ginoo, may tag mapriso ang tanang taga Salawagan. Oh. Mapriso kuno daw ang tanang tao sa kalibutan. Kaysa prisuhan, mabuutan, maguta. Kani mabatanon? Kaya pag dito, maayo kay Ginoo, priso na. Kay dito sa prisuhan, makilahimon. Mga ganyan gingon, ug mubalik ang Ginoo rong orasa, mas daghan ang maluwas sa piniriso kay daga gabasag Biblia kaysa ninyo. Sulod sa 7 ka adlaw, kabalo ang Dios nga wa mo'y basa-basag Biblia. Ay mo pamakak. Bisan pag-unsaon niya, praise God, praise God, praise God. Nay property ang Dios. Unsay mo na to sa atong yuta, basta natay property. Unsay mo na to sa atong property? Secure. Bisitaon, hagbasan. Unya nay property ang Ginoo, nang hagbas mo ha. Nay oras cellphone. Nadaot ang mata, mangayo rin Ginoo, tagay kog pangpalit og antiparang. Ano mangayo man ka sa Ginoo nga wa man ka di man ang Ginoo ang nagubaan na. Nay property ang Dios. There are 3 properties that I want to tell you. The Bible, the church, and prayer. Kana inyo ba nang gigamit? Ato ba nang giampingan nga mga property? Mo to yung nang pinuso, pastor magampo ko kay kabalo ko. Kanang mga tawhana ay nako. Bisan pag itandi ta, mas daghan pag memory verse ang pusher nga napriso kaysa kita nga giluwas Ginoo. Oh, tinuod na, sulay mo nay pirsuhan dire. Bisitaan ninyo. Onya, pasultion niyo sa balaang kasulatan. Daghan pagpildihon sa tuwa dinhi ba kay gapitok-pitok lang intaw lang atong mata. Mga kaigsunan, mo to siya, magampo ko nga mapriso ang tanang tao kay naghandom ko pastor nga maluwas. Kanta na may pagkaiway. Na may kanta na kana bitong ako anak kada ikaw mali pa yun. Ko mali pa yun. Kitang tanan mali lipay pa yung taong kay ko. Praise the Lord. Ako mali pa yun, ikaw mali pa yun. Kitang tanan mali pa yun. Tila pala kinantay. Isikan stanza. Dito na ko nasyak, nakahunong ko. Ingon ang mga piniriso. Ako anak sa Dios, ikaw ambot ka ha. Basig anak ka sayawa. Makinig na kata. Basta kinatawa rin ako sa nga pastor, amo nang girbais para igo yun. Oh, ako anak sa Dios, ikaw ambot ka ha. Igo tinuod po. Basig kasimba ta dinig, gabit-bit tagyawa. Basig kasimba tininig, gabit-bit tag transaksyon. Wa panauman ang simba, nagunaw na nakausay himuon niyang hapon. Di ko mo simba kay na transaksyon. Dili lagi ni imong adlaw. Adlaw ni sa atong Ginoo. Gamita ang imong utok nga makahimaya sa Dios kay ang Dios ang nagluwas kanimo. Ang Dios ang nagluwas kang Abraham. Ang Dios ang nagluwas kang Moses. Ang Dios ang nagluwas kang Isaac. Siya ang Ginoo ni Jacob. Siya ang Ginoo sa mga apostoles. We are serving a powerful God. You will become powerful when you serve the Lord with sincerity and power. Igsoon, I will close everything by saying, sa Lawagan District, kung gusto kang malangit, gamita ang unahuna padulong sa langit. Ang Diyos, magapanalangin ka na kung tanan, ang kadasigon, ihatag sa matagusa, pinaagi sa balaang espiritu. Sa dili pa kumulingkod, nayo sa kaawit ng akong pamilya, mga kaigsunan, giuluhan ni siya, His life for mine. Usa kini kaawit mga kaigsunan nga ganahan kay kung maminaw. Nga unsa may itulog nimo karong iway program nga di man ni giluwas man ka sa Ginoo. Unsa may ibagulbol nimo? Magsigi ka gigdahigda dito nagpa-electric pan ka perti nimong lipaya lamig kay mong tulog hago ka uni ang Ginoo naghilat nga adlaw ni sa iyang pagpangalagad, adlaw ni sa iyang pagserbisyo. Adlaw ni sa ato ang pagsimba kaniya, unyag magsakit ka, magdemanding ta sa Ginoo. Ginoo ayo ako karong kay di ka giayo sa Ginoo. Ginoo man kay klaro oy. Kusog kita mamuyboy sa Dios. Unya ang kinabuhi sa Ginoo gihalad kanimo, ang iyang kamatayon sa Kalbaryo sa krus gihatag kanimo. Kinsa ba kanato ang dato magpakapobre para luwason ang buang. Si Kristo nga hari, siya ang minaog para luwason ang katawhan. Ayaw ninyo usiki ang iyang kamatayon. Akong gihangyo, akong pamilya, maginahinin nagsaka. Ay alang sa pag-awit, aning gibisaya na ko ni mga kaigsuunan para mas masabta nato, para mas makita nato
ang kabililhon. Kamu nga nagplano nga ang inyong pagsimba pitok-pitok lang igsuon usban na ninyo kay 2026 na. Oh, simba na mog Miyerkules oy. Simba na tag Biyernes, huldi ta Sabado. Ayaw mo panikas sa Ginoo, mga kaigsunan. Ayaw gyud gamitan ninyo ang kahibalo, ang kaalam nga muabrig suba padulong sa langit ng puluyanan. Ha? Naro? Pwede may kahiram og mic? Mic. Tara, sila. Isa pa.